Trahedya ang misugat sa usa ka magbanay sa Davao City niadtong Friday the 13th. Dihang mag-amahan patay human gidunggab sulod sa balay niini. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, hustisya karon ang singgit sa nahibilin nga kabanay sa mag-amahan nga gidunggab patay sa Matina Playa, Davao City. Ang gulong bangi tungod sa eleksyon o selos ang natanaw sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay. Madunggan pa ang paghilak sa bata. Human ni makita ang patayng lawa sa iyang lolo ug iyaan sa Diamond Village sa Barangay Matina, Aplaya, Davao City ni atong Biyernes. Sa mosunod nga video, makita ang amahan sa bata nga giilang si Reo Balienas, 30 anyos, nga dili mahimutang ug nagkadugo ang tuhan niini kakamot kinsa giila karon sa otoridad nga suspect sa pagpatay. Sa investigasyon sa otoridad, giila ang mga biktima nga sila Panfilo Manrique, 71 anyos, ug Geraldine Manrique, 43 anyos. Sa isay sa higala sa mga biktima, buntag pa lang nagsugod na og lalis ang mag-amahan og si Balienas bahin sa resulta sa eleksyon. Natingala na lang matud pa kini sa dihang dunay naglagubo pasado alas 10:30 sa gabi. Naglagubo naman dire. Mo to ning gawas ko. Mo to akong naabtan siya na diri siya sa kuan, ato siya dito ni ato sa kuan. Taas yang kamot. Ingon siya nga maluoy ka kol, patya na lang ko kol, maluoy ka. Tungod sa election kol, napatay na ko sila. Mo to yan ako nakisay mo napatay kol. Ano siya, mo to nga di naman siya mahimutang, magsige naman siya lakaw-lakaw. Batod sa Talomo Police Station, gawas sa mag-amahan, adaasab nagpuyo sa balay ang sospek ug kapuyo nga si Princess Manrique. Kinsa igsuon ni Geraldine ug ang tulo ka anak nga menor de edad sa magkapuyo. Una pa man nahitabo ang pagpatay. Naglalis matud pa ang sospek ug kapuyo tungod sa pagduda sa sospek nga dunay relasyon ang iyang kapuyo sa iyang magulang. Away-away sa iyang kalibin, sa ilang pamilya, away-away tungod sa selos sa pamilya. Moto niya nadungagan pag other na problema. Last na tong kwan, atong sa pag inaisgutan to about sa ilahang gidapigan na kandidato dito sa Nurala. Busa ang gulong bangi tungod kuno sa eleksyon ug selos ang ginatan-aw sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay. Nasayran sab sa kapulisan nga dunay kaso sa pagpatay ang sospek apan nakapian sa kini. Gilayon sab na dakpan ang sospek kinsa wala namihatag sa iyang pahayag. Hustisya ang sigit karon sa kabanay sa mga biktima. Sir, good luck na lang sa iha. Ug unsa ihatag sa iha nga hatol sa balaod, sir. Kung kinahanglan nga ihang dawaton gid. Sa karon ana-ana sa kustodiya sa City Social Welfare and Development Office ang tulo ka menor de edad. Ginaandan mo usab ang kaso batok sa sospek. Sara, matud sa Talomo Police Station, napasakaan na og kasong double murder karong hapon lang ang sospek. Sara? Okay, daghang salamat Kent Abrigana.